Himas ni. Ay, bulong ka nung kinala mo. Ay, punasan kay Lata. Bagpay tilugan ko, masakay sa kaya ako, munti kong kuna, kawanay, nawala pag-asaran. Kabil namin si Pigsana, kadigita letse na nga mula. Kita natin pa lang nga babae. Bes, Ano, bes? come siya eat. Let's go. Nakam siya it. Damanganin pangal daw. Nalak pa yung mabisin. Ala, awon dot imas sa dejay no hanga kaluto. Abay na inlutong. Kaliente. Kalyente. Wan, lalat baka, kaliente. Amam lang araw dun nga anak mang mga kasta nga sitaan, bes. Nagluto-luto ka man ti kalyenten. Favorite mo lang aruda. Ano nga favorite? Kano nak pa nga nakita nga nagsidak kalyente. Amam, di ka titir-tira dam, bes. Madlaw kuwing ka. Ano? Sabsabalin eh. Ano ang sabsabali? Iran-rantam sa nga, gluto-luto ka ti kakasta nga sidaran tapno hanak makapangan. Di mo madamagan, di kita mo alam no kaya dak kalyente. Baka iso, dapat inlutwam. Haan si kang arod. Kasi na ilutwan lakat amam lang araw dun hangko kaya ti kalyente. Sure ka? Ano nagsidam? Makamuak to Abi sino inlutwam ko lakman? Si kang arod, ana mga anggahan. Haanak nga mang mga ti kalyente amom deta. Apa iso sinut inlutwam deta tinasisita nga anseram. Si kang arod, ana mga anggahan. Haanak mangang. Sigurado ka apa, dasim to may mga dyan, lutok ka kaliente. Dula unay Uy, ta tama. ibagbaga. La, Luto-luto ti kalyente sa sabalin sa mo tilutlutuan na. Apo mabisina ko news. Say magtibuksit ko. Madi. Inak may lamangan. Apo, lakim imas mo gayam ti kita de tiniluto na. Padasek man tapno makaadok iti mangan. Dapat gayam layana na inik ka na pe talaga. Dapat kalamansin na, may imas ha. Tumakal tayo man ti dakkel tumakal, dakkel, di mata mo kaya tayo kaliente aya? Ana, di mata mo kaya ti mangan, ti linuto ka kaliente, di mata ka mangmangan ti kaliente. Mabisina kon. Kundi, makamuak to, sidak pa namitay. Ano manak lang? Tanin, sidak at asin. Ano manak lang? Haan, baka ag-allergy ka. Baka ag-allergy. Baka ag-allergy Karo ka. ka wala na, batit Di lang. mo't matigil ka. Gata ni, ko namitay. Makamukha si Dam, gata asin si Dam. Nakimong ardeta. Nakimimot ka mo. Ano na kayo imot, inaya-uya mo tilutok. Gusto may sa oras ko yung pagpaburit ito, palpalok ning. Himas maangot mo? Maangot mo? Himas ni. Ay, bulong ka nung kinala mo. Kinala mo.